Life is a gift and a journey. Towards what goal are you journeying this gift of life? Where do you want to spend it? With whom? For what? Whoever you are, wherever you are, God is inviting you to be His special messenger, to bring His word, His love, His joy, His peace to all peoples through the communications media. Kining santos nga misa alang sa masakiton hatod kaninyo sa Paulines, EBS-CBN ug Pope Francis Divine Mercy Communities sa tabang ning musunod: Paulines Cooperators, Rebe de Tablan, Amalia de Leon, Juanito King Foundation, John Go, Isidoro and Socorro Canizares, Friends of St. Paul, Villan Lupena, Araw-Araw Halo-Halo, SM Prime Holdings, Muwania Construction, De Los Reyes Optical City, Dr. and Mrs. Eduardo Tan, Tess Macias and Children, BCJ's Food Products and Vilma Store, Shamrock Bakery and Pension House, Carmelite Sisters, Ati Payungot and Family, Corabel Trading, BP Diliarte Electrical Supply, Sali Marange Etak Etery, Lito and Evelyn Hadrake, Bisavilla Review Center, Pasita Gallardo, Chan Chin Lam, Joseph Espilita, Myra Famador's Flower Shop. Mga katuyuan sa Santos nga Misa, we pray in a special way the intentions of our regular sponsor, donors, choir members, pilgrims, offerers, and all volunteers of this Holy Mass. Healing, Nathan Tamashu, Jaime Rosauro, Joel Taok, Tati Sigora, Eduardo Aya, Joseph Lim, Susie Padrigano, Florencio Ramazaza. Birthday blessings ni Gregory Asnar on his 30th birthday. Pasalamat ni Beth Erasga o Becky Peralta. Good health, Arlinda Paras, Mrs. Chin Lam o Jerry Ocanyada. Pahulayng dayon, Bienvenido de Tablan, Conceso Go Macias, mga kalag nga gipamisahan ni Mr. and Mrs. Sancho Chan, Attorney Payungot, ug ang mga kalag sa purgatorio, ug pahulayng dayon usab ni Tatay Lito Texon, offered by Nanay Virgie. Glory and praise to our God, who alone gives life to our day. Many are the blessings He gives to those who trust in His ways. We the daughters and sons of Him who build the valleys and plains, praise the wonders our God has done in every heart that sings. Glory and praise to our God, who alone gives life to our days. Many are the blessings He bears to those who trust in His way. Sa ngalan sa mahag, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaag kaninyo. Nasa kanimo. Ang isa mga hinautang ng Santos nga Misa sa ulogon karon, paghahatag utag panalangin, lipas na tanang manimba, datong tasata sa kapanimalay, unta ang kalinaw na sa inyong panimalay, o ang healing sa mga sakit sa lawas o kalag, mabuota diya kaninyo. O alang ka na itong sa ulog si Misa gani karon, unta ang grasya sa Dios nga itong ipangayo atong maangkon. Pero maandam kita pag sa ulog ng Santos nga Misa, basulan nato ang atong mga sala. Sa
Kaluyan kita sa Dios magagagahom sa tanan, pasilo ng atong mga sala, dadunong atos kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa mga langit. Dahil sa iyang mga tao, binisayo ka, Ginoong Diyos, Panginoong Hari, Diyos ang mahal, magkagagahon sa kanan. Nagkasimba kami kanino, nagpasalamat kami kanino, nagdadaig kami kanino, tungod sa inibaya. Ginoong Jesucristo, bugtungan na sa amahan. Ginoong Diyos, Cordero sa Diyos. Ginoong Diyos, Cordero sa Diyos. Ginoong Diyos, sa Diyos. Ikaw nagawadan sa sala sa kalikutan. Kaloy kami. Ikaw nagalingkod sa tuon sa amahan. Nawata ang ikaw lamang ang Santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing walang lumo, Jesu Kristo. Uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya, sa Diyos Amahan. Amen, amen, Magampo kita. O Diyos nga gamhanag maluluyon, panalipdi kami sa tanang katalagman. Hatagi kami kagawasan sa Espiritu o kaayuhan sa kalagog lawas. Aron makatuman kami sa imong ipabuhat kanamo dinhi sa yuta. Pinaagi sa mong Ginoong Jesucristo imong anak, nga buyog hari uban kanimo Dias kahiusa sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa basahon sa mga hari. Miadto si Elias sa Sarepta.
ug sa pag-abot niya sa ganghaan sa syudad, may usa ka byuda nga nangahoy. Ug gitawag niya ang byuda ug giingnan. Palihog, dad-i akog jutayng tubig, aron makainom ako. Samtang nagkuha siya og tubig, gitawag na usab niya ang babae ug giingnan. Hatagi usab ako gamayng pan, ug miingon ang byuda. Saksi ang Ginoo nga imong Dios, nga wala ako makaluto og pan. Aduna lamang ako'y usa ka kumkum nga harina ug jutay nga lana sa olibo. Nangahoy ako aron lutuon ko kini alang kanako ug sa akong anak, aron makakaon kami sa dili pa kami mamatay. Ug miingon kaniya si Elias, ayaw kabalaka, buhata ang giingon mo, apan himui una akog jutayng torta, ug dad-anganhi kanako. Ug pagkatapos, paghimo usab og alang kanimo ug sa imong anak. Kay nag-ingon ang Ginoo, ang Dios sa Israel, dili mahurot ang imong harina, ingon man ang imong lana hangtod nga paulanon na sa Ginoo. Milakaw ang byuda ug gihimo niya ang giingon ni Elias. Ug wala siya kabsig kalanon sulod sa daghang mga adlaw. Wala mahurot ang harina ug ang lana sumala sa gisulti sa Ginoo, pinaagi kang Elias. Ang pulong sa Ginoo. Daiga ang Ginoo, kalag ko. Daiga ang Ginoo, kalag ko. Ang Diyos ni Jacob, matinumanon hangtod sa kahangturan, nagapadangat sa katarong alang sa gidaog-daog, nagahatag og pagkaon sa gigutom. Ang Ginoo nagaluwas sa mga bihag. Daiga ang Ginoo, kalag ko. Ang Ginoo nagahatag ug pagtan-aw sa mga buta. Ang Ginoo nagabangon kanila nga nahilo ka pa. Ang Ginoo naghigugma sa matarong. Ang Ginoo nanalipod sa mga langyaw. Daiga ang Ginoo, kalag ko. Gibuhi sa Ginoo ang mga ilog mga balo, apan iyang gibawo ang pagi sa dautan. Ang Ginoo maghari hangtod sa kahangturan. Ang imong Dios o Sion, latas sa tanang kaliwatan. Alleluia. Daiga ang Ginoo, kalag ko. Kinutlo gikan sa sulat ngadto sa mga Hebreo. Kay wala mo sulod si Kristo sa balaang dapit nga hinimo sa mga tao,
nga hulad laman sa matuod nga balaang dapit. Misulod siya sa langit, diin nangatubang siya karon sa Dios alang sa ato alang og tungod kanato. Ang pangulong pari sa mga Hudiyo musulod ngadto sa balaang dapit matag tuig, dala ang dugo sa usa ka mananap. Apan wala mosulod si Kristo aron maghalad sa iyang kaugalingon sa makadaghan, kay magantos unta siya sa makadaghan sukad pa sa pagbuhat sa kalibutan. Hinunua, nagpakita siya karon sa makausa ug alang sa tanan, sa naghinapos na ang tanang panahon, aron pagwagtang sa sala, pinaagi sa paghalad sa iyang kaugalingon. Kinahanglan mamatay ang tagsa-tagsa sa makausa, ug tapos niya na hukman siya sa Dios. Gihalad usab si Kristo sa makausa, harong pagwagtang sa mga sala sa daghang mga tao. Mupakita siya sa ikaduhang higayon, dili tungod sa sala, kundili sa pagluwas kanila nga naghulat kaniya. Ang pulong sa Ginoo. Glory to God, glory, oh praise Him, hallelujah. Glory to God, glory, oh praise the name of the Lord. Bless the Lord, all ye works of the Lord. Praise and glorify Him forever. Glory to God, glory, oh praise Him, hallelujah. Glory to God, glory, oh praise the name of the Lord. Ang Ginoo manaa kaninyo. Sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Si Jesus miingon ngadto sa mga tinun-an, pagbantay kamo sa mga magtutudlo sa balaod nga gustong magsuri-suroy nga magsulob o mga bisting tag-as nga buot nga yukbuan sunod sa mga merkado ug magpili sa mga lingkuranan nga linain sulod sa mga sinagoga ug sa mga dapit nga labing maayo sa mga kumbira. Manglupig sila sa mga byuda ug nangilog sa ilahang mga katigayunan. Ug unya, nagpasundayag og tag-as nga mga pag-ampo at tubangan sa mga tao. Labi pang makilalisang ang ilang silot. Samtang naglingkod si Jesus duol sa manunulan sa templo, naniid siya sa mga tao nga nanghulog didto sa ilang mga halad. Daghang dato nga naghulog og daghang kwarta. Nimiduol sa hulganan sa halad, ang usa ka byudang kabus, umihulog og duha ka dako. Gitawag ni Jesus ang iyang mga tinun-an o giingnan. Labaw pa ang ipanghulog sa uban, ang gihulog ni ining kabus nga byuda. Kaya ang uban mihulog sobra sa ilang bahandi. Apan siya, bisan sa iyang kakabus, mihatag sa tanan nga iya. Gihatag niya ang tanan nga iyang gisaligan aron mabuhi. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Nahinungnog ko sa istorya sa kapare nga nagmisa siya sa usa ka kanang subdivision ba nga class kay ba murag sa mga dato kunuhay sa ilahang chapel. Pagsud yun niya sa simbahan, nagitaan yun niya nga nanimba ba ka mga gitawag to alta de sosyedad gid ba murag di gown, make-up, alahas. Namingon siya, asa mo na yung mga pobre din,
Pero, ipadayon siya sa misa. Sa iyang wali, hisgot siya ka ng mission Sunday man to, mutabang tas mission. Maamuta sa kalihukan sa misyon. Pagtabang sa mga kabus, tanan. Muna itong kulikta karon para ginis mga kabus o sa misyon. Naman ang kulikta. Kunya, padayon sa misa, pangalawat, ilang magiling announce na yun ba kung pilay na kulikta, kaya gihap na dayon, ningon ang sakristan, Madre, maka-jutais, kulikta eh. Daghan mo na yung tag-20. Yung pare, what's that announcement? Atong kulikta pa jutaya naman yun di ay ni. Kanang ganina nangita kong asang mga dato, asang mga pobre. Karon nangita na ko, hay mo din mga dato din eh. Mga isuon, kinibiya din iti ang istorya, may pagkatinuod gini siya. Ibaw ka ato mga sa experience na ako, ato mga parokya. Uy, na mga datong musuportar pero nabuhi kini tungod sa generosity sa mga pobre. Mo'y nakamintin sa itong simbahan ang mga pobre. Mahinog ko sila ang istorya nga kuhaan ko ba sa collection box nakita ang igagaw sa sulod sa collection box nakita ang igagaw nga 5 pesos o 500 pesos nakita sila diha yan ingon yun ang 5 pesos uy gaw long time no see di yun makamagsuroy nasaag makadari. Naningon yun ang 500. Mabitaw gaw, pastang suri-suri na ko, gigto ko sa malls, dito ko sa mga hotel, mga resort, mga party. Gani, gikan mo sa casino, gani me. Mabitaw, gihuo ko din hikaros kulikta, kaya ako agaw nakadaog, daghan kayo. Ikaw gaw, kumusta man ka? Ikaw 5 pesos, kumusta man ka? Sa kami ikaw, ari may suloy-suloy ito yung simbahan. Kuyog ni 10, kuyog ni 20, marag yun na. Marag yun na ikaw. Pero, among trabaho mo ang pag-maintain sa simbahan ba? Kami may nag-maintain sa simbahan. Magsuon tinuod ang generosity sa kabos. Maugay ingon na to. Ang kwarta dili, ang generosity gyud ang maghihatagon. Kay bisag gamay makanunayon man. Muna sa Ebanghelyo, kung nato ang naminaw ta pag-ayo ganina, ang Ginoo ba? Kining Ginoo mamantay sa diay ay. Naglingkod siya namantay siya is watching. Dihay nga dato ni hatag o kulikta. Dagko kayo. Pag panghatag, ipakita mo niyang kwarta, kita tanan niya, hug ka na ba? Kaya, dihan ang byuda. Ang byuda yung taon, wag yun. Kuot siya ang dughan. Yang panyo, giputos mo ng kwarta, gihigot pa dyan kayo. Nablihan niya ang panyo. Nakita, kita Ginoo, duha kadako pag yun. Tanaw siya, paghatag niyang duha yun. Yung katuparag ito yung kaon ng adlaw ba? Ang Ginoo, yung Ginoo, dito mo, tawag niya mga disipula, tanawa ragod, tanawa. Kining byuda mas dako nig na hatag kay ni anang mga dato. Kay mga dato, ang ilang ihatag, sobra silang bahandi. O kining byuda, ang iyang ihatag, iyang yung kinabuhi. Mga isuon, God is watching us. Nagtanaw ang Ginoo yun na to. At tanaw siya kung pili atong giamot,
unsay si atong ganong unsay atong kasing-kasing, no? By what love, no? Sa atong pag-amot, kakita siya gyud sa atong kasing-kasing. Kung generous ba ang pagkahatag? Gingon nila ang generous kuno nga kasing-kasing mga igsuon, kanang bitaw og you give until it hurts. Mo na siya. No? A generous heart is a heart that gives until it hurts. If it didn't hurt, kung dili na mo sakit, di sakit sa bulsa, dili ka pa na generous. Sakit-sakit yun. Pero ito mga igsoon, ang Ginoo nakibaw kaayo ko ng ato ang paghalad ba o pag-amot sa pagtama sa sikataw ba gikan mas kasing-kasing nga generous gyud. No? Karon biyang adlaw anniversary biron sa Yolanda nung dumo. No? Unya nung dum ko di lang Yolanda kana mga sunog diri kana mga bagyo kana mohatag tag usay mga aid ba sa Pasko gani usahay. Tanaw ko na, dagang manghatag. Pagkasagaran usay panghatag usahay. Tanawa. Kanang ato ang mga sinang di na masod, kanang mga sobra pa. Mga sapa na mga sapatos sa busluton. Kita tas para doon kins ay may di masod ako niya. Ano may karaan niya? Mo ito manghatag. Mga surplus ba. Nga di man nasakit. No? Malipay ginita nga, luag na itong parador kung natin kapalit lain. Dili magina panghatag. Labi pa kung mo na itong buhatong gihapon sa itong relasyon sa Ginoo. No? Ang Ginoo, sa itong panahon na mingon ta nga, naghamit ko nga, manimba ba mo ba Domingo? Utubag, kung makalugar, surplus gihapon. Maampo ba ka? Kung makalugar. O busy gani, busy sa trabaho, walang. Pastilan. Tanawa. Imagine na, panlitan ka ron, nakakay uyab. Sa uyab. Nakakay hinagugma. Mga, sama ka, mabisita ka niya. Kung makalugar lang. No, surplus, yung ka, wag na, that's not giving. Ang Ginoo nagbantay ka nato, He's watching us, ibaw siya. Kaya kung nato maghatag, kinibang hatag ba ginang gitawag tog that it hurts ba? Doon sakripisyo yun. It hurts. Sasama ng biyuda nga itong giisuta sa Ebanghelyo karon. Yan yung kinabuhi. Nasayan pa ko sa Nicolas, doon nagyoy kada adlaw ba, kada gyud buwan ba? Dili, no. Doon ay tigulang, senior citizen ba, mga 60 anyos na, nga mobisita ginako, kada gyud human niya kubra siya benefit kinabita senior citizens. Say tag 2,000, tag 3,000, depende sa kung sa panghatag. Unya, believe ka ikaw, gigikan dito mo, dito gyud simbahan. Ihatag na ko. Gigaro. Di pa ko senior na to. Ihatag. Kitabang simbahan ba? Yan kung tanaw ko na ikaw. Muna sa nang, di man dato. Di yun, no? Wa ko, kung panagan ako dawat niyo, gamitan ni para sa imuhang mga maintenance. No? Di mag siya, mamugos mag siya. Imong panglawas ba? Sa pader, ayaw lang yun. Kaya kini mo ni akong maintenance. Ibaw ka pa dira? No? Basta hatan ako ni. Wa jud ko sakit. Wa gyud siya sakit no. Wa si maintenance. Muna maintenance ini pa pero maintenance akong gihatag para sa Ginoo, mo nag-maintain sa kunya. Ya, laliso ni mo na. Ako lang gidawat eh. Nimo sa maintenance sa simbahan. Matigod ka, sa unang pagbasa, no, ang biyuda sa Saripta, gihatag niya ang tanan nga naa siya ang pagkaon sa kapropeta tanan wag ni iya. Tungod kay iyang gihatag yun salig sa Dios, unsay hitabo.
ang iyang pagkaon ni multiply tibok tuig hangtod nawa ang gitawag to gutom sa ato ilang lugar. Wa biya sa Ginoo. O sa Ebanghelyo karon, no? Kung pa ni Kristo, nahimot kay si Kristo nagtan-aw, nagahimot sa Dios ang iyang gihatag nga kolekta bisag do kadako ra, pero iya man itong kinabuhi. Kaya ang halad iya man kinabuhi. Mga igsuon, ang Ginoo nagtan-aw kanato. Nagtan-aw siya kung kana atong gihatag ba niya ba, no? Ato bagyong kinabuhi. Di ang ito'y mahibaw ni ini. Kita mga Katoliko, kita mga Kristiyanos, manimbang ganita. Di man kanang atong halad, kanang dili, halad ba dili na kanang saging, apple, pan, ug bino, unsa pa na, og ang iyong hatas kolekta. Di na gyud ang atong, di na mo ang offering para sa Ginoo Di mo ka og Ginoo saging, oy ang pare mo ka. Dili. Simbolo na siya, kay usa ra gyud ihalad nato sa misa ang ato gyung kinabuhi. Mura man ang pangayo sa Ginoo. Kay sa misa gyud mga igsuon, no? Ngano man ang misa? Ang misa nakapahimuot na sa Dios nga Amahan. Tungod kay ang gihalad diya sa misa mo ang tibuok nga lawas ug kalag ni Jesucristo. Mo gihalad niya ito. Christ offered himself for our sins. Muna nga, ikahimutan siya sa Amahan. Muna musimba ta, atong ihalad, atong tanan-tanan, kasakit, kaguol, kinabuhi, bisag atong masala, atong isurrender ito niya, all of our life. Simbolo lang mga material kinabuhi, pero di man nga kini halad na ko, Ginoo, it's me, dili ni butanga, ako ni kasing-kasing. Tungod sa kung gugma diha kanimo. Ang Ginoo gusto sa bagitawag tangang halad ba nga whole of your life. Mabitaw nga bawo ka ingon siya nga ang sugo gyud sa Ginoo o mga higugma ako sa tibuok kasing-kasing tibuok kalag tibuok puro bag tibuok di ba ayaw gyud nang tunga-tunga di gyud. Gusto buhatag na kaniya all of you. Yung nabitaw ko sa seminaryo pa mi amo rektor ang utana nga sa inyong tanang classmate, kinsa may kinasantusan. Ang ingon nga, katong saan, nga sige lang, tuas chapel, si Via Crucis, si Panguros, si Ampo ba? Bisa ganing, mag-recreation may, tuas chapel lang nga, santos gitu siya, sa dili, ay, buang to. Tudod din niya, hiba mo santos na, kaya bata ang santos, sa tanawa na siya. Saan ba? Ang santos mo ni siya, nga kung siya tingtuon gani mutuon gyud all 100%, dula gyud 100%, bigay gyud all of it sa kinabuhi, basta na si buhaton focus wa gyud the whole gyud di gyud 100% he gives away himself. Ug mo na mga iso mo na kung ampo kita sa Ginoo, no? Mahalata all of our lives. Ang Ginoo nagbantay nato is watching us. Yun, nagbantay nato. Hibaw siya kung ang atong gihatag, hinukar man nagikas kasing-kasing nagmahal. Hibaw siya. Kaya mga igsuon, ang pagmahal good, ang pagmahal, dili man ni gitawag to love is one big thing. No. Ngayon ka, I love you, niya mo na. Dili na ay. A love is a million little acts. A million nga gagmay nga binuhatan tungod sa gugma. Gagmay na siya. Kung ano ba, ay ko pag-ingon mo sa kabinyuon niyo nga, I love you mo, ito'y dako kayo itong gugmaha na, gumaon na itong gugmaha. Di ba, hibaw ta dili maginamao. Love in marriage, for example, would have i-translate na siya sa adlaw-adlaw. Gitawag itong
pangluto sa sawa, pangitagkwata ang bana, panilhig, panlaba, tanan. Those are little things. Yun, gagmay kay na. Pero kung imo nang buhaton tungod sa kasing-kasing nga nagmahal, mga igsoon, di man ni mo na labing dako kay na sa mata sa Dios. Pung pa ni Santa Teresa, yun siya, it is not what great things that you do, it is but what great love that you do these things. Now, when we face the Lord, no, anytime, matanaw niya, didingon, unsa man ka, dako kang tao sa libutan, pari ka, obispo ka, kardinal ka, unsa ka, really. Unsa naamot nimo, dako ba, really. He said, yan tanaw niya, at bisag unsa gagamay nga butang nga imong gibuhat, tungod sa dako sa imong gugma, binuha imo na gibuhat tungod sa gugma. That's great. Makapahimuot ka na sa Ginoo. God is watching us. God is watching us. God is watching us from a distance. From a distance, you look like my friend, even though we are at war. From a distance, I just cannot comprehend what all this fighting is for. From a distance, there is harmony, and it echoes through the land. And it's the hope of hopes, it's the love of loves, it's the heart of every man. It's the hope of hopes, it's the love of loves. This is the song of every man. And God is watching us. God is watching us. God is watching us from a distance. Oh, God is watching us. God is watching. God is watching us from a distance. Amen. Nagatuo ako sa Dios, Amahan magagagahom sa tanan, mabubuhat sa langit ug sa yuta. Kung Hesus Kristo yang anak gabugtong Ginoo nato. Kamanam ko sa lalang sa Espiritu Santo. Gianak ni Maria nga Birhen. Gisagit sa ni Poncio Pilato. Ginansad sa krus na matay o gilubong. Mikonsad sa mga minatay. Sa katulog kaadlaw na banhaw. Misaka sa langit. Naging ko sa tuo sa Dios, Amahan magagagahom sa tanan. Ganito mabalik siya sa buhi o sa mga minatay. Nagtuo ko sa Espiritu Santo, Santa Iglesia Katolika, kambitan sa mga santos, sa pasiluan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas. Ang biyuda dito sa templo, mihatag sa tanan niyang gihuptan ngadto sa Ginoo. Ang iyang kamaghihatagon, nakahimo niya natong mapausanon. Pamaghihatagon usab kita karon sa ato ang pag-ampo alang sa uban, agig tubag ngadto sa Ginoo, kan makanunayon naghatag kanato sa atong gikinahanglan. Namingon kita, Ginoo, dunggang amo mga pag-ampo. Alang sa tanang katawhan sa Dios, nga mahinangpon kitang mudawat sa mga buhat sa gugma, ug pagpangalagad nga gipadangat sa simbahan, mga muyo kita sa Ginoo. Alang ni adtong nagdumala sa atong nasod,
nga makaangko na sila sa grasya nga sarang makapauswag sa atong ekonomiya. Mga muyo kita sa Ginoo. Alang kanatong tanan nga maghatag kita sa matuod nga espiritu sa pagsakripisyo. Mga muyo kita sa Ginoo. Alang sa kalampusan sa International Eucharistic Congress. Mga muyo kita sa Ginoo. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar. Mga muyo kita sa Ginoo. Alang sa mga nangamatay, nga mahiuba na sila kang Kristo, o sa tanang mga santos, mga muyo kita sa Ginoo. Nabaw maghihatagong Ginoo, dawata mga pag-ampon ng katilingban nga naghalad silang kaugalingon uban sa labing halangdong pare. Imo pinalanggang anak nga nagpuyog naghari hangtod sa kahangturan. Amen. Salamatan ka, karunong among Diyos, kay gigasahan mo kami, kang Kristo Jesus, ang imong anak sa kahangturan, nahimong among gasakaron, putli o pimpin, tapos kayo sa imong kahalangdon ug busa o Diyos kining panog kining bino mga halad nga nagagikan daw sa kanimo unta magabot yan sa unsang paagi diin sa kadaghan sa mga ubas usa ka lingnon ang gihimo daghanan ang buhay sa trigo daghan buhay sa trigo sa pirasong pa natingon Daigurang Diyos, Daigurang Diyos, Daigurang Diyos sa kahangturan. Maigsoon mag-ampo kita kining sakrifisyo, dawaton sa tong amahang magagagahom sa tanan. O Diyos nga maluluyon, ninining Eucharistia, gisangyaw namo ang kamatayon sa Ginoo. Dawata mga gasa mong gihalad, o tabangi kami sa pagsunod kaniya uban sa gugma. Kiniya mong gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Diyos. Sanctus nga mahan Diyos tunay magkagagahom sa tanan. Ang ayog matarong gayud, nga magpasalamat kami kanimo. Kanunay og sa tanang dapit, pinagi ni Kristo among Ginoo. Kay siya tungod sa kaluoy, o sa kasaypanan sa katawhan, nagpakatakos pagpakatao gikan ni Maria nga Birhen. Nagpasakit siya sa krus, o giluwas kami niya gikan sa kamatayong dayon. Ug sa iyang pagkabanhaw, mihatag siya kanamo kinabuhing walay katapusan,
uban kanimo hangtod sa kahangturan, ug busa uban sa mga anghel mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang way hunong nga pag-awi. Sanctus, Sanctus, Sanctus na Panginoon, Diyos sa kagahungan. Puno ang langit ng yuta sa imong himaya. Husana sa kahitasan, daygon ang nagaani sa ngalan sa Ginoo. Husana sa kahitasan. Santos Ginoo, tuburan sa tanang kasantos, ipadalay mong Espiritu ang pagsantos ni ining mga gasa, aron mahimo kinalang kanamo, nga lawas sa dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kagalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipika sumihatag nining ngadto sa iyang mga tinun-an, ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mo nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kino pag-usab, mihatag ini ngadto sa iyang mga tinun-an, ug miingon, dawata kini, Panginom ka mga tanan gikan ni ini, kay kini mo ang kalis sa akong dugo sa magugtunhay nga kasabutan. Ang dugo nga giula alang kaninyo, alang sa tanang mga tao, aron mga sala mapasaylo. Buhata kaniron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Pinaagi sa puso pagkabanhaw mo, na ako na karoon ang kagawasan. Ikaw ang nagtubos sa kalibutan. Ikaw ang nagtubos sa kalibutan. Pero paghandom sa kamatayon pagkabanhaw ni Jesucristo, naghahalad kami kanimo amahan, ning pans kinabuhig kalis kaluwasan. Pasalamat kami kanimo to kay imo kaming giisip, nga ngayon nga mo atubag mo alagad kanimo. Himuha kaming nangalawat sa lawas o dugo ni Kristo, mahiusaon ta sa Espiritu Santo. Hinunumig ginimong simbahan sa tibok kalibutan, mahingpit kami niya sa gugma, uban ni Francisco among Papa, Jose among Obispo sa tanang mga pare. Hinunuyo sa mga wigsuong nangamatay, malaumon nga banhaw sila tanang nangamatay, diya sa imong kaluoy. Dadasan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong, kaluoy kaming tanan. Himo kami ngayang makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban sa mga apostoles, ug sa tanang nga santos nga nakatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo kang daygon, amo kang himayaon, pinagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya diha kaniya. Gihatagan ha kaniya magagagahong nga amahan. Diya sa kahiusa sa Espiritu Santo. Ang tanang dungog himaya hangtod sa kang
kahangturan. Mag-ampo kita sa itong amahan, itong gamito ng mga pulong gitudlo sa itong manunubos. Amahan namong anak sa langit, pagdayon ang imong ngalan. Muabot ka namo ang imong hari at matuman ang imong pagbuot, dili sa yuta maingon sa langit. Ang kalunan mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, tugpasayloa kami sa among mga sala, maingon na nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Kung dili mo kami tugyan sa mga panunay, hinuluan, luwasa kami sa mga dagutan. Mga kami ginuwi mo kaming luwason sa tanang dautan, at agi kami sa kalinaw ning panahuna. Tinabangan si mong kaluoy, mahalikay kami sa sala kanunay, mahilayos na ng kasamok. Samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Kay inuman ang kinahina, ang tanang kaugan himaya, kahangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo ng kas mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, kung kalinaw ihatag ko kaninyo. Ay tanawa mo mga sala ko ng pagsalig sa imong simbahan. Sibo sa imong kababuto, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa. Ikaw nga nagpuyog naghari, hangtod sa kahangturan. Amen. Kalinaw sa Ginoo kanunay manaag kaninyo. Makita itong panag-inig sa unay. Cordero sa Diyos na nagawag ka sa mga sala, sa kalimutan, kaluhi, kaluhi kami. Cordero sa Diyos na nagawag ka sa mga sala, sa kalimutan, kaluhi, kaluhi kami. Cordero sa Diyos na nagawag ka sa mga sala, sa kalimutan, matagi kami sa kalinginaw. Kining Kordero sa Dios, nagawag tang sala sa kalibutan, bulag atong gidapit sa bangkete sa Ginoo. Lawas ni Kristo, mag-amping ka na ko alang sa kinabuhing dayon.
drink the cup of wine. We believe that Christ in us is our hope of glory. You brought our ray of light, and you rekindled our hope, and led our hearts to yearn for your love. For in you is our hope of glory. Lord, you lay down your life as bread and wine we see, gave strength to our hearts and made us shine with glee when we eat the bread and drink the cup of wine. We believe that Christ in us is our hope of glory. Through your own flesh, now relieving, and by the Spirit, made life giving, you offer life to us. And as your sweat became like drops of blood falling down upon the ground, you shed your blood for us. Amen. Lord, you lay down your life as bread and wine we see, gave strength to our hearts and made us shine with glee when we eat the bread and drink the cup of wine. We believe that Christ in us is our hope of glory. Magampo kita. O Ginoo, nagpasalamat kami kanimo tungod sa kalanon nga imong gihatag kanamo. Pinagi sa imong espiritu. Baskuga dinhi kanamo ang imong kinabuhi. O gibuang magkanayon kami sa pag-alagad kanimo. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Maghiusa kita pag-ampo alang sa itong mga isuong masakiton. Langit nung amahan, gidawat sa imong anak, ang kasakit o kamatayon sa krus. Pero itudlo ang bertud sa pailog, diya sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo, nga mong gihalad alang sa masakiton. Hinaot nga nag-antos tungod sa sakit o balatian. Magkaanggo nga gipili siya aron mahimong santos. Ang iyang kasakit, may usa sa kasakit ni Kristo. Alang sa kalawasan sa kalibutan. Kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Hesus Kristo, imong anak, namuyog hari, uban sa inyo. Pasalamat kita mga igsoon sa regular donors nato sa TV Mass. Atong choir, the Good Samaritan, no? Atong pilgrims ug offers karon, Crusaders of the Holy Face of Jesus, San Vicente Aurelio Chapter, o ang World Apostolate of Prayer, Basak Chapter Mandawi, Our Lady of Rules sa Opon, no? Of course, ato ang offers si Beth Erasga and B.K. Peralta. Ug tanan ibulig ining santos nga misa, daghang salamat ninyong tanan. Ang Ginoo manakan ninyo.
Manalangin ang Diyos magagagahom sa tanan, Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, dala niyong kalinaw o gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos.